Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. It's me again, Simpleng Bisaya. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and click the bell button for more updates. So karon guys, naigihatag si nanay sa ako kwintas. Kuan siya nagkagubot siya ba, nagka-scramble tanawa guys. Ako pakita sa inyo guys. Grabe yung pagkalambot eh. Medyo natanggal-tanggal na nga itong mga gilid-gilid. Ito na lang ang hindi pa kakalor. Murang kumot-kumot ra diretso. Kumot-kumot diretso nila ba? Diretso hipos. Huwag ibutang og balik, huwag ibutang og tarong. Finally, natanggal na ang isa ka necklace. Tanggal na siya. Yan na lang ang hindi pa. OMG. Yan, tatanggalin ko pa yan. Wala, maulaw daw siya. Ano na extra? O, di ana, kuhaan ninyo, tag-ano tayo, 2, 4, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uy, bakit? Mura na akong gigamit guys pang tanggal kanang dagom. Mura na siya. Naanad mong good food ni nanay namo nga every time nga na siya mga scrambled na mga kuan alahas ka nang magsambod-sambod ako yung patangtangon. Ingon ana ra akong diskarte. Dagom lang akong gamiton. Makuan ra man siya basta dagom imong gamiton. Kay makuan ra man siya maluag-luag ra siya kadugyan imong tusok-tusok ba. So mura na siya akong diskarte para matangtang siya. Ayan, natangtang na ang isa. Ay, duha na din ang natangtang ana. Duha na ang natangtang. So, murag daghan nga kwintas. Pila ni sila kabuok ka kwintas. Iba ka ni upat tanan. Kaya natangtang naman ang isa. Ako nang gihatag ni nanay. Finally, nahuman ra gyud guys. Upat din sila kabuk guys. Kay tulo man ning nabilin na naman ko isa gihatag dito ni nanay. Finally, natangtang na dyan silang tanan. Nahubad na. Nahubad na ang nagrambol. Ingon ato ra ka simple guys. Pag nay mga alahas ninyo or kwintas nga maglambod. Ingon ato ra guys, gamitan ra ninyo og kanang kuan dagom o kaya ampirel. Ana ra siya ka simple pag ablihan na siya. Maura man akong gamiton kay permi naman akong gibuhat dire kay mga kuan man gud pud sila kanang wala sila ipaki bitaw. Pag nasit pa pag human nila gamit kanang ihagbong ra diretso dito bitaw. Ditangtangon lang hagbong na diretso. So syempre magkuan na to. Magkagubot na to siya inigtang ni kuan kay nigpunit nila utro inigamit nila kay danok ra man nila. So ingon ana ra akong diskarte guys pag nagtangtang ko og alahas kay permi naman jud na akong gibuhat. So maura to guys, na-share ko lang. Ingat lagi guys. Salamat guys sa pagpanood ninyo. Thank you for watching guys. Ingat lagi. God bless. Bye.